Mayong buntag na itong tanan, mga kaigsunan, dito sa ito ang sinanimba, kadto usab na naa sa mga panimalay na niuban nato via live streaming. Ining ato ang Santos Eucharistia, ato ang yung kadunay na hinumduman na dili lang nag-ampo ta sa ato mga katuyuan, pero nag-ampo po ta alang sa katuyuan sa uban. Ilabi na niining panahon sa pandemic, diin ang main issue bahid sa kaning panglawas, mo na nga ampo ta ngadtong na ay mga balatian related to COVID-19 o usab niadtong naagi mga balatian niadtong miagi simana dito ko sa Capital Socor, nagpa-check up ko sa naandan na check up. Timing kay nakahimamat ko ang amigo na dugay na sa kayo magkita. Way back pa ko dito sa Getsemani Parish more than 10 years ago. Yan, nagkuyog sa siyang anak. Only to know nga yan yung bata kanang naay sakit, no? Wa sa ko kaila to sakita, pero looy ba kay at a very small age nakasinati na siya taon nining mga kalisod unatay balatian. So una akong ignan ampo na ta yangan si Isaiah Emmanuel, no? Hindot tignan mo ta Ginoo na maging maluoy ani ikaw pagdibuto mo ni Senyor San Jose. Kay San Jose protector matinabangon kanato nga naay mga panginahanglan, no? So mo gina dining panahon na sa pagsulay importante kaayo nga dili ta malimot pagdangop sa Ginoo, labi na sa ato ang mga santos nga nagtuo ta nga moabag gidato sa atong mga ipangayo ngadto sa Ginoo. Kini nga itong ebanghelyo karon adlaw bahin niining the parable of the sower. Usa siya sa mga kanang parable nga mura magsinati na kay ta, no? Kay labi na gyud dinhi sa ebanghelyo ni San Lucas nga gawas nga gisaysay ni Kristo ang kining mao nga sugilanon, iya pa yung gihubad o kung sa'y kahulugan. So tataw kaayo mo isuon nga ang maayo walita sa Ginoo gipadangat atong tanan. Way gipili nga gisibya gisangyaw ang mayong balita. Pero matagusan nato laylain ta og resepsyon. Mao lagi nagiingon nga laylain sama sa kaning mga binhi nga dili sila parihag na himutangan bali to sa mga agianan nga awa magdugay nangamatay gituka sa mga langgam bali to sa mga sampilit na kayo na mayon nato nga bisan pa man nahibaw ta unsa ka bililhon sa pulong sa Ginoo, naagi mga factors nga mo matter like sa pagidaron, no? Especially for the young people, lahi sa gayo ang ilahang pagdawat nining matawag na tog pulong sa Ginoo. Labi na nga daghan sila kanabang other concerns. Para ganito una, nag-eskwela ta, ang ato sa panglantaw, lahi naman sa pagkahuman na to. Diba? So, life moves in different perspectives. Pero palitan sa no, o kanang kita, tigali, kanang mayot, dili kita doon sa Ginoo, pero lawas natin, natay sakit. So, sa tubuhaton, magpadool ka sa Ginoo na sad, no? So, daghan kay mga circumstances nga makaingon ta, malayo ta, o madool ta, apan depende na gina nato on how
we receive His message nga diin mauni ato ang himuon nga murabag palig-ingnan on how to live our lives. So makaingon ta nga ang mao nga binhi nagisabod sa Ginoo nga mao ang maayong balita, we are expected to bear fruits. Mo gina ang Ginoo, sample gitagaan tagasa, di ba? Remember atong mga talent sa yata sa Ginoo, nga gitagaan ta sa husto nga gasa sumala sa atong katakos. So meaning, mahimo gid ato gidi ay. If we only focus yan ang mga butang yatag sa Ginoo. Mamana usahay lagi, wala ginag-ingon dire nga daghan kayo nga pagalitan kaning mga kabalaka, mga bahandi. This will change practically sa ato usab nga paglantaw. No? Ako ito, damo ko'y amigo po nga kaniadto sa bata-bata kami, lain sa mga istorya. Mga istorya, karon sa naka-edad nami, hindi ko, muro sa kagpari, no? Sa edad ba kay, ang iyang mga sugilan, nun, lahi na sa kaniadto, nga nito bata-bata kami. So, muna sa may suod nga, ang inato pahinaot nga all these things, the good news, hopefully, sama sa iyo ni Kristo nga idea lang ayo, nga namati, niya gituhop sa iyang kasing-kasing, o gitranslate niya itong mga maayong buhat. So, dili mo nakaingon nga sakto na nato ang pagdawat, naminaw ta, yung nakadawat ta sa mga balita, kung diha sa kutob, no. We are always expected nga ang maayong buhat can only be, kaingon ta nga, nadawat o bituhop kung kini mamunga og maayong buhat. Pero wag kay maayong buhat, dili sa nasa maayo. And what's the use of listening without doing anything? Marindo kitang tanan. Sa matag